Gabon kayo. Buntag sa iyo ah. Kurog man, kurog. Dagat. Umuwi. Diri sunod atong giba no? Buntag sa iyo. Unsa pa eh? Iya, YouTube. Kung di ka pula nun na ano mag-edit galing ako dali kung pulaan sige ano eh na kay kuti kayo. Pag-edit nimo gusto mo panindutan gyud ba na ay nang sa mga ano slow motion o na mga nindot mga effect ba. Dali mo lang kung gusto no.
kaon lagi sa oras.